What's up mga kadalot? Mga kadalot. What's up mga kadalot? So guys, si what's up mga kadalot? Tawag na. Like, it motherfucking sounds right. Natakaran sa... Kasi pangan regaw. Dahil lang sa com shop. Nakawa na to si AJ, Dampong Pangalor Singlor. Ang gamit si... Mga kageng-geng. Ala! Dere. Kasok anas da kayo. Ana, bumbongon man maduwag duta. Hey, let's go. Yawars ka, na ako mga... Grade 6 ng mga classmates ako na ako. Kani, pinaka-fighter sa mga classmates ako na, nalibang sa motor. Yeah. Ala, pagkiis ng Laguna di ay. Uy! Manuksok ta din tanan. Sumot. Vlog ta sa XR ni Brothers. Sheesh. Pisan, mo rin ka ba ako sa pisan? Okay, boss, peace sign. Masaya peace sign, Brothers. Pisan, be. Ana na. Peace sign ba? Idim. Peace sign, idem. Na ako'y ibigin mo. Shot na may karon. Shot na taga. Mga kageng-geng. Shot na may. Amo grand sack ni cellphone ni AJ. Kayo ano to? May post to. Huwag mo na sa cellphone. Ayos sa imong bag-ong kuhan jaw pag shot jaw. Sa may makasulti ni mas YB PLNT. Good shit. Good shit. Good Like- shit motherfuckers. Like feeling good vibrations. So ma-shot meron. Let's go. Geng-geng. Buo na po ma. Buo na sa geng-geng nun. Busod na mi. Buo na ang geng-geng na sad. So karon lawa. Nabuo na po ng geng-geng. So what can you say? So kao ba nato karon? Naay na to na. So to guys, kao ba na to? Tawag na siya yun. Yo, what up? Good afternoon. PLNT sticker now out. Yo. Kana ram ni go. Pato ron sa Sampax. Kulira ka. Ito mo lang. PLNT stickers now out. Shot by Jundex. And shot by Sampax. Design. So naami karon sa baybayon kay chillen kay rabi ka init ang kuan sa susong bay. Nasa may makasulti shot by Jundex nga mo ninjong lugar. Hilakon ka. May iyot balik. Ikaw shot by Sampax. Oh, putang ina mo. Uy, kuliro pitira gaway. Ikaw mga talented din yung mga shoot sa mga agaw na wag grabe. Talent kay lahi man. Sa mga talent gaw. Rumba ng talent. Matami nga, pag jail sa una eh. Oo. Legend, di ba sa na gano? Parang umasan sa ulok sa Basta kay Baka nga James, basta kanang lingaw mo pud di maka-istorya pud ka ba? Ingundang ko itong tayo makay. Agaw ag ko nila. Taw nga na po to. Ulit. Ah. Hatag ni mo ba? Ah, Adi, okay. hatag ni. Lang. Klaro mga ador na ako ng atay. Hatagan ko client sa una. Nagkausala yung nga agang usa ka ba gihurot pud kuya og client pangato. Sumagamit ni kun. Tawa. Ako na. Violent bully shot by Sampax and Jundex. Na nagmaoy karon gamaoy. Peace sign. PLNT stickers out now. Pakilid ba? Peace sign motherfuckers. Iba, tayo na gusto nga. Basta arang kanin dot siguro ko ang place ito yung ko ang client dot din niya. Excited ko nga di. Basta ka. Yan dili kay mo. Lagi. Eh, abi kog duot. Ikaw ta kay bawo ba? nag-iki wa. Oy. Di mada. Bakit yan? Ang parlight lagi. At ka nang ika
himo ang SMJ lagi. So sa pang pusil. Kita pandulit. Storya na may pusil ron, pamusilon. Amo storya may pusilon kay mag-army misunod guys. Isay. Mga tay, nagkape me, daan kape na mo bugnaw. Tama na ako. All ice coffee. Wala si coffee. Ikaw ba na ako si Sampax, Shot by Jundex, o si Bogart. Kano na chill, nasa safe place. Buhat lang og same thing. Tugod mga plano, kauban ako ang gang gang.